kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta ka mong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan nga PDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasin kami nga magdapit sa kaninyo sa pagpamatis kataknang tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. Magapanginaot nga nakapagpalon anak kamo sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga lingkuranan o manusab sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga reduces aron sa ingon yana mo inyong magamit hingga nagkaroon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga mong igapagpadangat diha kaninyo mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa gabi sa adlaw nga Sabado og sa Kidapawan mabati usab kini sa oras alas 5 hangtod alas 6 sa gabi sa Ronda FM sa Teleradyo sa matag Domingo kana mabati ug nining hiyo na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kumusta kamo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Jason Lopez, makiguban kaninyo sa karong takna aron sa pagtuon sa kamatuoran o magpailap ang ubang mga ministro. Kumusta kamo mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kini inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jiggy Macarayo, nga moy usa nga makiguban sa pagtuon sa kamatuoran nga among ihatod kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko kamo sa kauban ko pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan kini sab si Brother Romira Makamus. Katabayayong sab karon sa pagtuon kaninyo sa maturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang uban pa nga mga ministro. Mayong hapon kanatong tanan o kilabi na gyud sa taga ka North Cotabato nga among makauban ug ilabi na gyud sa wa pa mamembro ni ining pagtulunan. Mayong hapon kanatong tanan. Kumusta kanyo mga kahigalaan o may kaigsunan? Kani ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Lucio Lopez Jr. Makiguban kaniya sa pagkatuon sa kamatuoran. O karon ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kumusta mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga moy usa makiguban ng takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan magapailap ang uban pang mga ministro. Kumusta ka mga kahigalaan o mga kaigsuunan? Kini inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Louis Duñas, magiguban nining takna aron sa pagtuon sa kamatuoran sa pinaagi sa Biblia o karon paila pa ang mga kaubang ministro. Kini usab ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Richard Impidan, magiguban sa kataknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga may pakatod kanato ngadto sa kaluwasan. Aron dili sa paglangay, ihatag ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tinuod. Binabati po natin ang ating General President sa organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lilia Tunan. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. At ginapangumusta po ang atong legal counsel, si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo, Attorney. O nining higayon na karon ang atong pagaisgutan ang bahin sa buluhaton sa PEDM, ang buluhaton sa pagpamatuod. Og ang PEDM usa kini ka rehistrado sa security sa gobyerno sa Pilipinas, na rehistro kini sa ahensya sa gobyerno diya sa Securities and Exchange Commission niadtong Marso 6 sa tuig 2024. Og nagitukod kini niadtong tuig 2023 sa bulan sa Disyembre pitsa 29. Ug ang katuyuan sa pagtukod niini ug ang ngalan sa giparehistro mo ang PDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, ug ang mga kasamtangang ang kwalipikado nga mahimong membro sa PDM mao nga adunay maayong baruganan diha sa katilingban ug nagbaton sa pakig-angay ug pakigdait sa uban nga mga baruganan ubang relihiyon. O ang katuyuan sa pagtukod niining PED mao ang pagsangyaw, pagpakailap sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo. Ug ang mga buluhaton sa mga anaa sa sulod sa PEDM mao ang pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan nga adunay mga gipamati nila nga mga balatian o ang buluhaton namo mao ang paghatag sa pagtabang kanila pinagi sa espiritual nga buluhatong pagtambal
ginamit ang mga butang o mga pulong nagihatag ni Master diri kanamo para makita, may pakita namo o mapakita namo sa mga tao unsa ka importante ang pag-alagad o pagsalig diya sa Espiritu Santo. Mabalatian ka man o unsa man ang mahitabo, madulngan sa kalibutan nga atong gipuy-an karon, ang gikinahanglan sa tao nag-alagad ka sa Espiritu Santo o nagsalig ka diya sa Espiritu Santo. Ug ang tema nga atong pagatun-an karon mao nga ang bautismo, unsa ka importante ang bautismo, nga kanang bautismo nga Espiritu Santo og kalayo, ug ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Importante ba ang bautismo, nga kanang bautismo nga Espiritu Santo og kalayo, ug ingon man ang gitawag ug ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Kana ang atong pagatun-an ining higayon na karon. Naghisgo ta og bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Mabasa ba yun nato sa Biblia, Brad Richard, nga doon nagibautismo sa Espiritu Santo og kalayo? Aduna gid Brad Makarayo, mabasa ginato litra por litra. Ato lang pagbasahon din sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16 ginaingon sa pagbahayag. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig apan aduna pay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako nga bisan pa gani sa higot og sa iyang mga sapin dili ako takos nga magpaghubad kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo og kalayo. Kini mao ang nabasa nato sa Biblia nga nag-ingon si Juan nga Bautista. Nagbautismo siya sa tubig. Pero doon na pa'y musunod kaniya nga labi pang gamhanan kay kaniya. Nga ang buhaton atong musunod kaniya mao nga ang buhaton adunay pagbautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Kinsay mo buhat ana? Katong musunod ni Juan nga Bautista sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nga kung kinsa kanang musunod ni Juan nga Bautista nga yang gipasabot walay lain mao kana ang atong Ginoong Hesukristo, nga mao kana kung sa Bibliang Katoliko nating karnero, sa King James Version gitawag kana siyang kordero. Mao na ang gipasabot ni Juan nga Bautista nga mosunod kaniya nga mao ang mobautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Doon na bagid kitay mabasa ni ana nga pagpamatuod nato, Brad Robles. Na, og sigurado aniya sa Juan 1:26 ngadto sa 30 nagaingon. Og si Juan mitubag kanila, ako nagapang bautismo sa tubig, apan diha sa taliwala ninyo ana ay nagatindog nga wala ninyo hiili. 27, siya nga mao ang mag-anhi sunod kanako, sa kang kinsang higot sa sapin ako dili ganit ako sa paghubad. 28, dito may tabo sa Britanya, tabok sa Jordan, diin si Juan nagpangbautismo. 29, og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya, og siya mingon, tanawa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. 30, mao kana siya ang gisgutan ko sa inyong pag-ingon. Sunod kanako, muanhi ang usa ka tawo nga gipahimutang sa unahan kanako, kay siya una paman kanako. Mao kana Brother Menes nga doon nagimisunod di ay. Busa mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Ang musunod ni Juan nga Bautista. So mga kaigalaan o mga kaigsunan, dugay na nga panahon nga karon pa nakauban sab nato ang kanhi kauban ako nga ministro nga nasayn dito sa Cotabato sa DXMY sa RMN. Mga 1992, 93, 94 paingon sa 95. Kami nag-uban dito sa Cotabato, si Brother Romulo Robles. Nagprograma kami dito sa istasyonan sa DXMY. Yan ang mga tuiga. Karon gikauban sa nato siya pagbalik sa buluhaton nga niya sa PDM. So ang sistema nga nabasa sa atong kauban nga ministro, Brother Romulo Robles, nga ang katong musunod sa ni Juan Bautista mao si Hesukristo, di modo nga si Juan Bautista nagsulti siya nga ang musunod kaniya maoy mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ang muhimo diay niya na mong ato Ginoo-Kristo. Kanang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo dili na trabaho sa tao, trabaho na sa Dios. Mao na nga walay bisan kinsa nga maka
himo niana nga pagbautismo tungod kay kana trabaho sama sa gisulti ni Juan Bautista, siya ang musunod kanako nga mao si Jesucristo, mao kana siya ang muhimo sa pagbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Atong susihon. Kaya ang gisgutan bautismo man sa Espiritu Santo, niya na gingon og kalayo. So si Kristo man mao muhimo ana tan-awon ta unsa ka importante, unsa ka bililhon ang bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Tan-awon na to ang panahon sa atong Ginoong Kristo kay siya man ang muhimo sa pagbautismo niya na. Ug unsay dala ug unsay ilhanan niya na sa mga nabautismuhan sa Espiritu Santo kalayo, ang resulta tan-awon ta sa nakasulat sa balaang kasulatan. Atong tan-awon sa Biblia kung unsa ang gisulti sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo. Brad Louis, unsa ang gisulti sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo? Mao kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Macarayo. Ato lang basahon sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo og kamo mao unya sa tibuok Hudya og Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Basa sa nakasulat sa Biblia, nag-ingon ang atong Jesucristo nga matod pa magdawat mo gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao niya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Hudya ug Samaria hangtod sa kinatumyan sa yuta. Gisultihan na niya ang iyang mga tinun-an nga mudawat sila gahom. Human mukunsad kanila ang Espiritu Santo. Mao na ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Timan-an na to ang gisulti ni Juan nga Bautista, ang ibautismo sa musunod kanya nga mong atong Ginoong Kristo, mao ang Espiritu Santo kalayo. Tapos gisgutan na sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinun-an, pagmukunsad ang Espiritu Santo kanila madawat po nila ang gahom. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero unsay kalabtanan nianang gisultis atong Jesucristo mudawat sila gahom ang iyang mga tinun-an kung mukunsad ang Espiritu Santo sa gisulti ni Juan nga Bautista nga matod pa ang iyang ibautismo ni Kristo kaninyo mao ang Espiritu Santo kalayo. Ang Espiritu Santo kalayo mao kana nga naidayag kana pag-abot ni atong adlaw sa Pentecostes. Doon din ang Espiritu Santo mikunsad ngadto sa iyang mga tinun-an. Og ila dayong diha dayong mipatong kanila na ikita dayon ang gitawag daw dila nga daw kalayo. Og mao kana ang gipasabot nga ang kahulugan nga kun mukunsad Espiritu Santo magdawat nila gahom, nagsimbolo kana ang gitawag og gahom sa kalayo. Nagsimbolo kalayo ang gahom nga mabasa nato sa Lucas 3:16. Tan-awon ta sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero sa dili pa nato kana susyon o basahon. Unsay purpose ngano nga padawaton sila sa gahom? Human mo kunsad ang Espiritu Santo, kay doon na sila'y dakong misyon. Ang misyon nila, mao ang pagtabang sa mga balatian, nga gihambin sa mga tao. May proiba bagyod kita niya na, Brad Jason? Naagyod Brad Macarayo. Ato lang basahon sa Lucas kapitulo 9, 1-2. Unya ang napulog duha, iyang gipatigom, ug iyang gihatagan sila gahom, ug pagmulutan batok sa tanang mga yawa ug pag-ayo sa mga sakit. 2. Ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingarian sa Dios ug sa pag-ayo sa mga masakiton. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia ngano nga mudawat sila gahom padawaton sa atong Ginoong Kristo human mukunsad ang Espiritu Santo tungod kay may misyon sila pagtabang sa mga tao nga adunay balatian. Mao man karon ang mao kana ang resulta niadtong pagdawat nila sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. O sa nabasa nato sa balaang kasulatan, tin-aw nga nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, mudawat mo gawang pagmukunsad ang Espiritu Santo. Sa gisulti ni Juan nga Bautista, bautismuhan kamo ni Kristo sa Espiritu Santo ug kalayo. Kaunsa kanusa kana naidayag sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Naidayag ang gisgutan ni Juan nga Bautista human pagkunsad sa Espiritu Santo. May proiba bagyod kita ni ana nga mabasa sa Biblia, Brad Israel? Doon na Brad Macarayo, ang gipakasama ang gahom Brad Macarayo nga daw dila nga kalayo nga ilang madawat. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 nga lapos na nga to sa 4 gingon sa pagpahayag.
Ug sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes silang tanan na nagkatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin. Ug kini mipuno sa tibuok nga balay din didto sila na naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga may daw dila nga kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalalaing pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Oh, mao na nga naidayag na tong gitawag nga kalayo. Karon, unsay nakita? Sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, daw dila nga daw kalayo. Dili literal nga dila kay daw dila. Di po literal nga kalayo kay daw kalayo sa nabasa nato sa Biblia. Nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa. Didto sa mga tinun-an nga nagkatigom, tinun-an sa atong Ginoong Kristo ni adtong adlaw sa Pentecostes. Ug niana napuno sila sa Espiritu Santo. Dabi kay pagkunsad sa Espiritu Santo napuno sila, diha may nipahiluna kanila nga daw dila nga daw kalayo. Unya ang giulagway ni Juan nga Bautista, maoman ang gitawag nga bautismuhan kamo ni Kristo sa Espiritu Santo kalayo. Giunsa pagbautismo, gisaaran iyang mga tinun-an nga makadawat sa Espiritu, makadawat og gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo. Giunsa pagbautismo sa atong Ginoong Kristo, gisaad ang Espiritu Santo, mikunsad ang Espiritu Santo, human nidawat sila ni adtong gahom. Sa nakita pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Mao to ang gipasabot nga gahom nga ilang nadawatan nga nikunsad na pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Paghulagway daw dila nga daw kalayo. Ang gihulagway ni Juan nga Bautista, bautismuhan kamo sa musunod nako nga maos Kristo sa Espiritu Santo ug kalayo. Bautismuhan di ay sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinun-an o ang mga tao sa Espiritu Santo ug gahom. Alang sa buluhaton nila nga dakong misyon nga mao ang pagtabang sa mga tao nga adunay balatian. Ingon ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Importante ba ang bautismo? Importante ang bautismo. Ngani gisgutan na kana sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa ang atong Ginoong Hesukristo sa kalibutan kauban sa iyang mga apostolis. Gipakita niya og unsa ka importante ang bautismo alang sa kaluwasan. Pero sa mga nabautismuhan dili pod basta-basta ngano, duna man kay imong ilhanan. Unsay ilhanan? Naa gyapon, makita gyapon kanang giingon sa Lucas 9:1-2 nga gibasa ni Brad Jason nga kauban nga ministro pag-ayo sa mga balatian. Ug ang matag sulti sa mga apostoles, sa matag sulti sa mga nidawat ni adtong panahon na bautis muhan sa Espiritu Santo kalayo, dunay ilhanan nga nagnunot ngadto kanila. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Jiggy? May prueba gyud kita ni ana Brad Macarayo ni atong pagabasahon na nakasulat sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ug lapos nato sa pagbasa sa 18 ug kama nato sa 20. Ug siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. 17. Ug kanila nga mutuo maganunot kining maong mga ilanan sa ako ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. Magasulti silag mga bag-ong sinultihan, makakupot silag mga bitin, ug kun makainom silag bisan unsa nga makahilo, dili sila mga daot. Ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. O busa, post diha kadiot Brad Jiggy usay basahon nimong 20. Sa nabasa, gipakita sa atong Hesukristo unsa kaimportante ang bautismo. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang di mutuo pagahukmag silot. Doon na nagpahipi nga misteryo ana nga nabasa nato sa Biblia. Ang mutuo maluwas og magpabautismo. Ang gitawag pod nga di mutuo hukman sa silot. Gipakita dayon sa bersikulo 17 hangtod 18 sa gipakita sa atong Hesukristo sa mabautismuhan. Lisod pod og moangkon ta karon na bautismuhan unya naa may ilhanan nga magnunot. Unsa ilhanan nga magnunot? Sa ngalan sa atong Hesukristo mato pa sa ako ngalan ilang pagulaon ang mga yawa. Kay mga apostoles may gisugo niya ng panahon na. Magasulti silag mga bagong sinultian unsa pa gyud magakupot silag bitin. Moinom silag makahilo dili sila madaot. Unsa pa gyud ang mga masakiton pandungan sa ilang mga kamot ug maayo sila entonces
manambal di sila. Sa mga nabautismuhan, sa mga nabautismuhan sa atong Jesucristo sa Espiritu Santo galayo ni atong panahon na magdawat og gahom, do na sila'y buluhaton nga gipatong sa ilang abaga. Mabitaw yun, og dihay mi patong. Nagpakita nga daw dila nga daw kalayo nga tinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Mao man ang misyon. Kagahom nga gipatong sa ilahang kaugalingon para ilang gamiton niadtong panahon na. Naa ang pag-ayo sa balatian. Sa nabasa nato sa Biblia. Pag nanglakaw na sila, dunay mga ilhanan kanila kay giubanan sila sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Gigi. Niya ato pagapadayon ng pagbasa, ug sila nanglakaw ug nagwali sa tanang mga dapit, ug ang Ginoo nagbuhat uban kanila, ug nagpamatuod sa ilang pulong pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban niini. Amen. Sa nabasa sa Biblia ang Ginoo nag-uban kanila. Nagpamatuod sa mga pulong, pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban niini. Na sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, kana mao ang prueba nga duna po'y mga ilhanan sa nabautismuhan, dunay mga ilhanan kay mubuhat dayon sila sa ilang trabaho, unsay trabaho nila pagtabang sa mga dunay balatian. Kana mao ang usa sa mga ilhanan o gipakita sa atong Jesucristo unsa ka importante ang bautismo niadtong panahon. Sa diha nga nahimo na nga gihimo na sa atong Jesucristo gibautismuhan sa Espiritu Santo kalayo niadtong panahon na idayag na dayon nga diha sa ilang mga kamot na idayag ang mga milagro sa natad sa pagpanambal niadtong panahon na unsay prueba ni ana Brad John. Anya ato lang basahon Brad Macarayo sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 12. Og pinaagi sa kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilhanan ug mga kahibulungan nga naghimo sa tubangan sa katawan. Og silang tanan didto nagtigom sa portiko ni Salomon. Ubusa, diya sa mga kamot sa mga apostoles nahimo ang daghang mga milagro. Naidayag ba? Mao nang giingon nga ang Ginoo sa pagpanglakaw sa mga nabautismuhan sa atong Jesucristo sa Espiritu Santo kalayo natuman pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, klaro nga ang katong mga tinun-an sa atong Jesucristo sa diha nga natuman nga gibautismuhan sila sa atong Ginoong Hesukristo sa Espiritu Santo pinaagi sa pagsaad nga makadawat sila, madawat po nilang gahom para sa ilang dakong misyon. Pero dili nila madawat niadto panahon na kung dili nila madawat ang Espiritu Santo. Kay matud pa magadawat unya kamo gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo kaninyo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Didto na dayon nagsulti ang mga apostol sa atong Ginoo Kristo usanas Pablo. Nga sa ilang pagwali, mao na niya, sa nabautismuhan, sa mutuo, maluwas. Sa nabautismuhan, magnunot ang ilhanan. Makaayo na pud silag mga balatian. Sa buluhatong pagwali sa mga apostoles, doon na po ilhanan, yatag ni Pablo. Dili lang kay istorya lang, kadaghan, o binarbulakan nga istorya. O kana bang makabibihag nga mga pag-istorya, pag-esplikar. Ang giingon ni Pablo, ang akong pagsulti dili pinaagis binulak-bulakan nga pagsulti o makabibihag nga mga pulong kundili pagpadayag sa gahom. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Rome kung basahon nato sa Biblia? Doon na gyud Brad Macarayo atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 palausta sa bersikulo 5. Sa pagwali ko kaninyo, wala ako magamit o binulak-bulakan nga mga pulong aron lang madani kamo. Kundili ang Espiritu Santo ang nagpamatuod sa akong pagsulti pinaagi sa iyang gahom. Aron ang mga inyong mga pagtuo dili mabasi sa kaalam sa tao kundili sa gahom sa Dios. Mao na ang prueba nga ang pagwali og pagsulti ni apostol nga si Pablo dili kay makabibihag nga kaigmat sa mga pulong o binulak-bulakan nga mga pagsulti sa iyang pagwali, kundili ang iyang gisulti giubanan sa Espiritu Santo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo
aron nga ang pagtuo sa tao magasukad dili sa kaalam sa tao kundi sa gahom sa Dios. Kinsay nag-uban, kinsay nagpamatuod, Espiritu Santo sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ingon ana ka importante ang Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Timan-an nato ang punto nga ang pagsugod na mo gipaila unsa ang naparehistro sa Securities and Exchange Commission. Mao ang PIDM. Unsa ang meaning? Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Unsay purpose sa pagtukod para pagpakailap sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo o pagtabang sa mga tao nga dunay balatian. Sanatad sa pagtabang espiritual nga pagtambal. Kana mao ang nakarga sa baylos nga giparehistro sa Securities and Exchange Commission. Ang gipamatud-an ng stand sa mga ID sa misyonaryo o misyonarya, nakabutang sa ID Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Nagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo. Bisan pa sa mga ID nga gidala sa PIDM. Human nga naa diha. Karon mugawas nga ang hunahuna sa mga naminaw. Kung nagpamatuod na ang mga apostoles og nabautismoan sa Espiritu Santo, nganong nagpamatuod man ang PIDM sa dapit sa Espiritu Santo, labi na sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ang tubag ni ana, mga kahigalaan, tungod kay ang katong pagdawat nila sa Espiritu Santo ni adtong adlaw sa Pentecostes. Human sila nadawat po nila ang gahom para mo'y gamito nila sa pagtambal o pagtuman sa ilang misyon. Nag-uban ang Ginoo sa ilang pagpanglakaw. Mga ilhanan nga nagnunot. Nagipauban ang gahom sa mga pulong. O unsa pa'y nabasa nga nakasulat sa Biblia nga sa nabasa nato nga ang gisulti ni Apostol Pablo dili kay sa istorya lang iyang pagwali kundi giubanan sa gahom sa Espiritu Santo ang iyang gipanulti aron ang kaalam sa mga tawo pagtuo magsukat sa gahom sa Dios. Kana maoy nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Sa unsa nila gikuha? Gipasabot nila ginamit ang Biblia pero naagyod nagpatugbabaw ang gahom nga maoy nakakabig sa tao. Pero unsay kalambigitan ngano nga naa pa ang PIDM nga pagpamatuod. Tungod kay katong nadawatan nila nga Espiritu Santo ni adtong adlaw sa Pentecostes patinga lamang kato. Parsya lang ba? May prueba ba gyud kita niana, Brad Jason? Nagyod Brad Magkarayo. Ato lang basahon sa Catholic Bible sa ika-2 Korinto 1 bersikulo 22. Og gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na. Og gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Kung basahon nato na sa nakasulat sa walaang kasulatan sa uban nga mga translation sa Bibliang Katoliko, giingon kana dinhi sa nakasulat sa Biblia, 2 Korinto 1:22, o gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na, o gihatagan kita sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig o patinga. Sa King James Version, pagbasahon kana giingon pog patinga. Sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Bibliang Katoliko, pasalig. Sa giingon diri sa 2 Korinto 1:22 nga giingon siya maong nagmarka kanamo og naghatag siyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Gipatingahan sila sa Espiritu Santo natuman sa adlaw sa Adlas Pentecostes, pasalig o patinga parehas ra. Magpatahi og pantalon ang lukat 1,000. Sa pagpasukod ngayog down payment ang sastre 500 katunga. Wa nagpasabot kay nihatag kana og 500 paid na. Pag mahuman og tahi ipalukat na kay tuan na nahuman nagipahibalo na ka pag adto nimo sa tiluring diin didto nimo gipatahi ang imong pantalon unsay imong buhaton mo bayad na pug kaglain na pud 500 pesos paid na ang 1,000 ni down ka og 500 giimpasa nimo pag gikuha na nimo gilukat na 500 gidugang 1,000 tanan paid na nahumana ang pantalon kuha na nimo yung nanagyapon sistema. Gumikan kay ang termino nga gigamit
Pati nga lamang kung basahon ka na sa dabok gitawag first installment. Busa partial o pati nga katong ilang nadawat pero doon na pa'y kasumpay. Asa ka na nga kasumpay. O mao na ni karon ngano nga nagpamatuod ang dapit sa PEDM sa dapit sa Espiritu Santo. Asa dapitan nagpamatuod tungod kay sa dinhi pa ang atong Ginoong Hesukristo sa kalibutan. Gipadayag na daan sa mga apostol usa na si Mateo nga ang amahan ug ang anak nagkaihusa diha sa Espiritu Santo pagbasahon sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo 6 sa footnote. Nagkaihusa ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Nganong nagkaihusa sila ug asang dapita sila nagkaihusa? Daghang mga paagi, daghang mga tumong o katuyuan. Nganong nga nagkaihusa ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo? Una, nagkaihusa sila sa pagpadayag nga ang Espiritu Santo manluluwas nga nangamuyo ang atong Jesucristo sa amahan para padadaan ang mga tao sa lain nga manluluwas nga mga Espiritu Santo. Basahon ka na mabasa sa John chapter 14 verse 15 to 17 sa The Passion Translation. May dayag nga ang Espiritu Santo manluluwas litra por litra. Kana mao ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Buti pasabot nagkahiusa ang amahan nga padad-an ang kalibutan ug laing manluluwas nga mao ang Espiritu Santo. Kinsay nagsaad? Ang ama, ang anak. Kinsay mo padala? Ang amahan. Sa unsang paagi nga ipadala para nga ang mga tao may manluluwas nga lain nga mao ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo kung ang atong Ginoo Kristo pasultihon dakog buluhaton. Unsa ang buluhaton sa Espiritu Santo, Brad Robles? Ani ang bulaton sa Espiritu Santo basahan na nato sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 nga nagaingon. Pero ang imbasahon nimo ang basahan Biblia nato, nga Bibliang ang pulong kini. ang pulong sa Dios. Aniya, apan kung magagikan ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinomdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Mao kana ang pulong ni Kristo diya. Busa ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo base sa gibasa ni Brad Robles, kaubang ministro. Ang Espiritu Santo mao ang kapuli sa atong Hesukristo ug siya ang magtudlo sa tanang mga butang. Nagkahiusa ang amahan ug ang anak nga ipadala ang manluluwas nga Espiritu Santo dinis kalibutan ug ang trabaho. Usa sa Espiritu Santo magtudlo siya sa mga tudluan niya. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa ka importante? Importante tungod kay dunay mga unsaman. Dunay pagtudlo sa Espiritu Santo ug para ang tao mapadadaan ug manluluwas sa amahan ug sa anak nga mao ang Espiritu Santo. Pag-abot sa Espiritu Santo ang iyang trabaho magtudlo sa tanang mga butang ug unsa ang usa sa mga butang nga itudlo sa Espiritu Santo? Mao ang pulong nga itudlo niya mao ni nga may ilhanan sa mga tao nga modalag bautismo na bautismuan sa Espiritu Santo ug kalayo. May buluhaton ang Espiritu Santo ang ilanan. Dili kay sa pag-ayo lang sa balatian, pagtambal. Sila nga mga nabautismuhan sa Espiritu Santo o kalayo sama sa gisulti ni apostol nga si Pablo, ang pagsulti niya, pagwali niya, dili kay istorya lang kundi na ay mga ilhanan nga nagnunot pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga mao'y nag-uban para ang pagtuo sa mga tao nga iyang napasabot nagsukad diya sa gahom ug dili sa kaalam sa tao. Unsa dayo na? Unsa pa'y trabaho sa Espiritu Santo ilhanan? Magtudlo sa mga pulong. May pruiba bagyod kita ni Ana Brad Israel? May pruiba, Brad Makarayo, magtudlo ug maghatag sa pulong, Brad Makarayo. Niatong basahon diri ang pulong sa Dios sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17, ingon niini ang atong mabasa. Ug gabitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo nga ikasukol batok sa mga kaaway. Busa, litra por litra na basa. Mutudlo ang Espiritu Santo sa mga butang, muhatag. Muhatag pod ang Espiritu Santo, murilis siya ba?
muhatag og mga pulong sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Kinsay tinubdan sa pulong sa nabasa nato nga muhatag sa pulong? Espiritu Santo. Kung ang atong Ginoong Hesukristo mo'y pasultiyon ang Espiritu Santo manluluwas magtudlo sa tanang mga butang, usa sa mga itudlo sa Espiritu Santo pulong. Ang pulong ay tudlo sa Espiritu Santo, ang pulong sa Dios gamhanan. Sa Hebrewhanon 4:12, ang pulong sa Dios nagalihok ug buhi nga nagalihok nga gamhanan. Busa ang pulong sa Dios kay hatag sa Espiritu Santo gamhanan. Unsay kagamitan ngano nga muhatag pa siya sa mga butang ug mutudlo pagyud siya sa mga pulong para kana preparar. Una, may dakong buluhaton. Ngano nga didto mabasa sa Marcos nag-uban sa pagpanglakaw, giubanan sa Ginoo pinaagis mga ilhanan. Nag-ingon si apostol nga si Pablo, basahon gani nako. Nakalangko ba sila sa mga pulong nga ilang nabatunan og sa mga butang espiritual? Pulong nga espiritual, naa ba mabasa litra por litra? Basahon nako ni. Kining gitawag bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Basahon sa nako diri agig pagpamatuod. Sa unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 13. Kining mga butanga atong gisulti usab dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kalam. Kundili, pinaagi ni adtong gitudlo sa Espiritu Samtang atong gilangkob ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. Na, may espiritual nga mga butang, may espiritual nga mga pulong. Nabatunan panahon sa mga apostol ngano gibautismoan sila sa Espiritu Santo og kalayo nga ang kalayo mao tong gahom nga nadawat nila alang sa ilang misyon. Nanambal sila mao nang ilang misyon sa Lucas 9:1 ug 2. Ug sa Marcos 15:16 ang mutog magpabautismo maluwas, ang sa nabautismoan magnunot kay dunay ilhanan o buluhaton nga ilang buhaton. Sa ilang kamot ay dayag ang mga kaibulangan o milagro sanatan sa pagpanambal ni adtong panahon. Karon ang pangutana. Unsa pay usa nga kagamitan nga nganong maghatag og magtudlo gyud ang Espiritu Santo sa pulong. Kung unsay purpose tungod kay dunay tulo nga pinakaimportante gyud nga ang tawo nanginahanglag kaluwasan. Unsa na? Kamatay. Kining kamatay daghan manigdala, mga trahedya, katalagman, unsa ba na? Kanang mga gidala sa mga linog, tsunami, unsa pa nga mga kuana na. Unsa pa ang mga mukalas og kinabuhi nga mga panghitabo. Unya unsa pa gyud? Kanang gitawag mga balatian nga kung dili masirtahan, mahimo nga ikakalas sa kinabuhi sa tao. Unsa pa ikaduha? Gutom. Unsay ikatulo? Gira o gubat. Dihang dapita preparahandaan sa Espiritu Santo ang iyang mga gipangtudluan. Gitagaan sa mga pulong para gamiton. Kung doon na may mga yugtabang, gamiton ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Sa kagahom, sa pulong gipakasamag ispada, luwason ang tao panahon sa gutom, gubat ug kamatay. May prueba ba gyud kita ni ana nga mabasa sa Biblia, Brad Richard? Aduna gid Brad Makarayo ato na pagbasahon ninyo sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 ginaingon sa pagpahayag sa tinggoto magaluwas siya kaninyo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Mao na Makarayo. Ang gitawag nga kagahom sa espada, ang gipakasamag espada pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Sa gahom sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo, luwason ang tao panahon sa gutom, kamatay ug gubat. Kung una-una ang mga kaigalan ug mga kaigsunan nag-atubang bayata sa gikahadlukan nga kung duna gani muulbo gani nga gubat nga nag-engkwentro nasod batok nasod sa nagkalain-laing mga nasod naadayon mo gawa sa una-una sa matag usa, di ba kahani ang sinugdanan sa gira sa tibuok kalibutan. Mao gina ang unang musantop sa una-una sa mga nakasaksi kung dunay mga nasod nga nag-engkwentro. Kana sa ato pa pangandamanan. Unsay takos tinguhaon sa tao, paningkamuti lang nga nailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Nabautismuhan ka sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo, nabautismuhan ka. Unsa pagyud naa ka natudluan sa Espiritu Santo. Unsay ilhanan sa natudluan sa Espiritu Santo, dili ka istorya lang nga ikaw gigayran o gimanduan sa Espiritu Santo, may ikapamatuod ka nga ikaw nakadawat ka sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo.
Kung kinsay gustong mo susi, susi lang sa PEDM ug unsa ka tinuod. Naama na ang main office sa Puro 4 Danau, Hasaan, Misamis Oriental. Ug unsa ka tinuod ang giwali sa PEDM. Hinana, mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Karon atong susihon sa Biblia. Gawas nga importante para sa tao, para nga ang Espiritu Santo manluluwas, para nga ikaw makasiguro nga nakadangat ka sa manluluwas nga mong Espiritu Santo nga gisaad sa atong Jesucristo nga naghiusa sila sa Amahan ug Anak, naghiusa sila sa Espiritu Santo nga ipadala para Espiritu Santo matudluan ang mga tao nga niya sa kalibutan, matagaan sa Espiritu Santo sa mga pulong para ipreparar kung unsa man ang dangatan sa kalibutan. Ha? Unsa pa'y paningkamutan sa tao? Paningkamutan sa tao nga makapangalagad ka sa bag-ong pag-alagad diha na sa Espiritu Santo. Litra por litra mabasa sa Biblia. May prueba ba gyud kita, Brad Jiggy? Na Brad Makarayo ni atong pagbabasahon ang nakasulat sa ang pulong sa Dios sa iyang Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa ka na ang prueba nga dunay bag-ong pag-alagad sa pagkinabuhi nga pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Ang gihatag nga giya sa Biblia ang direksyon ba sa pagpangalagad. Nining panahon na karon. Huna-huna abaya nga ang Espiritu Santo baya mutudlo sa mga butang human nga mupuli. Tanawa ra kung gibasa ni Brad Robles ganiha sa Juan 14:26 sa ang pulong sa Dios. Apan kun makagikan na ako ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan dinhi sa kalibutan puli kanako ug siya mao mutudlo. Wala ba ta kasapon sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kauban sa mga apostoles dinhi siya. Nga nagmisyon ang mga apostoles, nagwali sila, gituman ang ilang misyon, gipatong sa ilang abaga nga mga pagtabang sa mga tao dunay balatian. Ang kuan lang ni atong ilang misyon tungod kay kato patinga lang. Dili dumalayon duna pay naapay musunod nga pagpamatud. Sa dapit yun, kung kinsa kini mo pamatud, human nga ang Espiritu Santo ipadala diri sa kalibutan, human mo biya ang atong Jesucristo sa kalibutan, ipadala pulis atong Jesucristo Espiritu Santo para matudluan ang mga tao, mahatagan sa Espiritu Santo sa mga pulong, mahatagan sa mga butang, ug ang tao makapangalagad sa Espiritu Santo. Nia ang atong obligasyon, responsibilidad, o kinahanglan tingwaon sa tao, makadangat kas bag-ong pag-alagad diya sa Espiritu Santo. Unsa pagyod gawa sa pulong ug butang nga tingwaon sa tao nga madawat nimo gikan sa Espiritu Santo nga itudlo niya o ihatag, paningkamutan pagyod sa tao nga makadawat ka sa pag-ampo nga kanang pag-ampo diha sa Espiritu Santo. May prueba bagyod kita ni ana Brad John nga mabasa sa Biblia litra por litra. Aduna gid kita mabasa diya Brad Makarayo. O katulang basahon sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan magtubo diya sa inyong balaan o yamot nga tinuhuan, pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo. O busa sa nakasulat sa Biblia may pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Gawas nga tinguhaon sa tao, makadangat o makakaplag ka sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Labi na nining atong panahon karon. Kami dili may pagpakauaw sa pagpamatod, pagdrive sa tema og dili namo kapamatudan. Makapamatuod ba nga ang Espiritu Santo mohatag sa pulong? Og human nga gihatag, gigamit pa. Bago pa man, yamang gyud ang kauban nga ministro karon diri. Si Brother Richard Impidan. Unsang milagro nga nasinati sa iyahang kaugalingong anak. Human niya na dawat. Kung kinsay gusto mag-istorya, doon lang kung kinsay nakaila ni Richard Impidan. Pangutan na, o unsay iyang nasinatian. Human niya na dawat ang pulong. Human sa pagdawat, gigamit niya. Hinalang ta, kung kinsay gusto, mutuan tawag sa dili, kung kinsay nakaila. Pangutan na lang. Kauban namo nga ministro, kauban magyud namo karon diri. Sa yunana nga sistema sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ang panalangin, ang pag-ampo, nga ihatag paningkamutan sa tao, nakapangalagad ka sa Espiritu Santo, nakadawat ka sa pag-ampo sa Espiritu Santo. Human, naadayon kay misyon. Kung ang mga apostoles,
gisaaran nga makadawat sa Espiritu Santo mao tong pagbautismo sistema sa atong Ginoong Kristo kasi siya may mo bautismo pagdawat sa Espiritu Santo pagkunsad na madawat nilang gahom daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibaw sa matag usa ka ila pag-abot sa alas Pentecostes nagsimbolo sa gahom nga ilang madawat para sa ilang dakong bulaton sa pagmisyon ginamit sa natad sa pagpanambal inubanan sa gahom sa Dios. Ang mga alagad pod sa Espiritu Santo kay may mga alagad man siya nakadawat sa pag-ampo sa Espiritu Santo, nakadawat sa mga pulong, may misyon pod. Unsay misyon nila, magpamatuod sila sa dapit sa Espiritu Santo. Uban sa misyon, nga naapod na butang sa ilang mga kamot ug abaga, sa pagtuman, sa pagtabang, sa natad, sa pagtambal, espiritual nga pamaagi. May prueba bagyod kata ni anak Brad Jason nga may mga taong himong kasangkapan nga magwali sa Espiritu Santo? Nagid ka na, Brad Magarayo. Ato lang basahon sa Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12. Sa unang Pedro. Sa unang Pedro, Kapitulo 1. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa sa nagkasulat sa Biblia nga kung kinsay katumanan sa mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo, Brad Jason. Mao jud kita, Brad Magarayo, sa walay ko kaulaw. Mga ministro sa PEDM. Kunya mauna na, di ba, nas bylaws nga pagpakailap sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Unya ang pangutana karon. Wa mabulag sa baylos kay dunay mga taong nagwali. Mao nang pagpakaila pagsalig. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Di ba giingon ang himuon niadtong mosunod ni Juan Bautista, ibautismo ang Espiritu Santo kalayo ang kalayo nagkahulugan sa gahom. Nga madawat sa nabautismoan. Kinsay mo bautismo si Kristo? Kinsay nagsaad nga madawatan nila ang Espiritu Santo niadtong adlas Pentecostes ang atong Ginoong Kristo. Kinsay nagsaad nga human siya makabiya sa kalibutan ang Espiritu Santo ipadala diri sa kalibutan pulis atong Ginoong Kristo ang atong Ginoong Kristo gihapon. Unya unsa ilhanan sa mga tao nga nidawat nga nangalagad sa Espiritu Santo magwali o dias PEDM. So kana nga sistema sa nabasa nato sa dili nga sa Biblia mo tuo tag sa dili sa gibasa namo nga nabasa nato sa Biblia. Mao kana ang kamatuoran mga kahigalaan. Importante bang bautismo nga na sa Espiritu Santo og kalayo? Importante ngano man ang Espiritu Santo manluluwas man. Nga ang Espiritu Santo mo'y bautismo dunay bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Kay Espiritu Santo manluluwas. Ang Espiritu Santo magtudlo sa mga pulo. Ang mga ilhanan dili kay istorya lang. Kung moingon nga Espiritu Santo magpamatod sample. Moingon ta karon. Saan ninyo pag-probe nga kamo mo'y gisugo sa Espiritu Santo, mga nagwalis Espiritu Santo, makapamatuod ba mo nga Espiritu Santo kung muhatag pulong madawat? Ang tubag kapamatuod. Mao na. O nga, sistema. So ang atua, ingon ana nga plastada. Ug ang usa, sa trabaho sa Espiritu Santo, mao nga siya manluluwas. Og ang Espiritu Santo, kung basahon nato sa Biblia, ang Espiritu Santo dili lamang kay ang tao kinahanglan nga mabautismuhan siya sa Espiritu Santo. Ug ingon man sa kalayo nga nagsimbolo, sa kalayo nga namao ka na ang gahom, gisimbuluhan ang gahom ug kalayo. Sa buluhaton ba sa pagpangalagad, sa buluhatong misyon nagnunot ang gahom sa Espiritu Santo. Mao na ang mabasa o nabasa sa Biblia. Ug unsa pa gyud ang takos tinguhaon sa tao? Kung unsa pa gyud ang takos tinguhaon sa tao, mao nga ang tao dili lamang kay mabautismuhan ka sa Espiritu Santo. Kung dili naa diha nga kinahanglan pod nga ang tao matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Robles nga aduna gyoy aduna gi timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan? Aniya, gyud Brad Macarayo sa Kapitulo 4, versikulo 30 nga nag-ingon. O gayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa, gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa sa nakasulat sa Biblia tinaw nga ang timbre sa Espiritu Santo
alang sa katubsanan sa tao. Ang gibasa ni Brad Robles mauman ang King James Version. Pagbasahon kana Brad Jason sa Bibliang Katoliko giunsa na kana pagsulti Brad Jason ang Episo 4:30. Sa Bibliang Katoliko na kay King James Version may gibasa ni Robles kaganiha. Og ayaw ninyo pag suba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na. Og garantiya Og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. na tinaw sa nabasa sa kaubang ministro. Katubsanan para sa kaluwasan sa tao og ingon man nga matimbrihan ka sa Espiritu Santo. Mao nang ang among title, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Kana mao ang naa na butang diha. Naman sa kuan namo makita man na namo sa makita man na ninyo sa among kumulantaw mo kung inyong i-search sa PEDM Universal. Na mugawas na ang among wali. Naada diha ang title, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Kana mao ang naa diha. Busa unsa ka importante ang timbre sa Espiritu Santo, importante ngano man tungod kay alang kana sa kaluwasan nga timbre. Kinanglan ang tao mabautismoan sa bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo nga nagsimbolo mao kana ang gahom. Nga para sa buluhaton kagahom sa pagtabang sa mga dunay balatian. Og kinahanglan man kita luwason sa Dios pag-abot sa adlaw sa paghukom. Sa paghukom o sa adlaw nga dako sa gubangon natong kasakitan sa kalibutan. Paningkamutan nato nga matimbrihan ta o natimbrihan ta sa timbre sa Espiritu Santo og gana trabaho kana sa nga ang pagluwas paghatag ang Espiritu Santo tungod kay siya'y manluluwas. Kung asa mahimutang ang timbre sa Espiritu Santo, diya kana sa agtang kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Louie? Aduna jud Brad Macarayo. Ato lang basahon sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 2 lapos tangadto sa 3. Unya nakita ko ang langit, nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios og makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pangpangdaot sa yuta og sa dagat. 3. Nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pag dagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa Biblia, asa mahimutang ang timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan, diha sa agtang sa tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Musugot man ang tawag sa dili pag-abot sa dakong kasakitan sa kalibutan, ang mahiagom ang mga tao nga walay timbre sa Dios. Diha kanila timbre sa Espiritu Santo. May prueba bagyod kita ni ana nga mabasa sa Biblia Brad Robles, may prueba bagyod kita ni ana? Na ang prueba na sa Biblia na kapitulo 9 bersikulo 3 ngadto sa 4 nagaingon. Ugi kan sa aso nanggula ang mga dulon nga miyugpa sa yuta. O kini sila gihatagan og kagahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanan sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nagtubo o ang bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diya sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa Biblia, musugot man tao sa dili, mutuo man ang tao sa dili, pag-abot unya ni anang panahon sa dakong kasakitan nga may tabo sa kalibutan. Kanang giingon ba? Doon na may kagutmanan, doon na may kamatay, doon na gira, o mahitabo man na. Ang naa sa Biblia, kabasulanan na sa tao kung dili makadangat sa timbre sa Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang sitwasyon manggod sa kalibutan karon mga kahigalaan ug mga nagsunod sa programa namo, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Gihulagway na, padulong na ni. Kamulong hinimbang ang kalibutan. Gihulagway na sa daang tugon.
padulong na sa pagkahagba ang kalibutan. Pag mahagba ang kalibutan, di na gyud kabakod. May prueba ba gyud kita ni ana, Brad Jiggy? May prueba gyud kita ni ana ni atong pagabasahon ang Isayas kapitulo 24 bersikulo 19 o 20 ni ang atong pagabasahon ang Biblia nga Katoliko. Nagunob ang kalibutan na uyog ug nasiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog, nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikusukuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan ug inig kapukan ini dili na kini makabangon. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang kalibutan pagkapuka na dili na makabagon. Giulagway sa Biblia nga ang kalibutan gitagana sa kalayo. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 5-7. Kama 10 ug 9 nga pag-abot niya na ang kalibutan ug yuta pagatunawon, pagasunugon tungod sa ilabihang kainit, pag-abot niya ng panahon na mauna ng pagkapukan sa kalibutan. Ang mga butang mahanaw sa ato nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pag-abot niya na munang naa sa Isayas 24 bersikulo 1-3 sa Biblia sa ang pulong sa Dios nga ang kalibutan gunobon sa Dios. Laglagon sa Dios ug di na mapuslan. Wa nay mahibilin sa kalibutan. Sa bersikulo 3. Sa Isayas 24:1-3. Ug ang makapahimo ni ana nga walay sulod sa gitawag nga kalibutan mao ang gitawag og tunglo. Unsay prueba ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Robles, nga adunay ang tunglo maoy makapahimong walay sulod sa yuta. Aniya, basahon lang nato og dapat gyud nga sabton unta kini sa atong mga kauban nga dili pa membro ni ini. Aniya. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod, gayod ug pagalaglagon gayod. 4. Ang ikay si Jehova maoy nagsulti ni ining pulunga. Ang yuta pag nagabangutan ug nagakawagtang, ang kalibutan nagakaniwang ug nagakawagtang, ang mamapahitason nga katawan sa yuta nagakaniwang gayod. Mao na ang Sa bersikulo 6, sa bersikulo 6 nagaingon, tungod nini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug yutay lamang ang nanghabilin. busa tunglo maoy muhimong walay sulod sa yuta, maoy musunog sa yuta ug sa kalibutan. Sa atong nabasang nakasulat sa Biblia nga mahimo ang kalibutan dili na mapuslan. Ug sa nabasa sa Biblia mao kanang ikatulong tunglo nga musunog sa yuta o sa kalibutan ug muhanaw. Sa nakasulat sa Bugna 11:14 ikatulo kanang tunglo. O kana ikatulong tunglo mao kana ang gitawag kusog sa gubat, busa ang kanang ikatulong tunglo mao kana ang ikatulong gubat sa kalibutan. Mao kana ang atong atubangon. Ang kaluwasan, ang Espiritu Santo ug ang mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo kinahanglan mabautismuhan sa Espiritu Santo ug kalayo nga mao kana ang gahom. Sa kagahom sa Espiritu Santo sa mga pulong luwason pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan. Kung asa kita dalon dito sa bag-ong kalibutan, may prueba ba gyud kita, Brad Jason? Nagyan Brad Bacarayo. Ato lang basahon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13. Og kinsa may makahimog Sa 13. og kinsa may makahimog pagdaot kaninyo kun lamang magamainiton kamo sa pagbuhat og maayo. Kung sa nakasulat sa Biblia, kung basahon sa ikaduhang Pedro giingon, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug bag-ong yuta nga nagpuyo ang pagkamatarong. Mao na sa background namo dunay bag-ong yuta nga didto dalon sa Dios pagkahuman sa buluhaton sa iyang mga alagad o sinugo. Dadon kita sa bag-ong kalibutan, mga kahigalaan. Mao na nang giingon o kalipay ini katapos sa buluhaton sa yuta. Ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan napamatud-an sa Biblia. Mga kahigalaan o mga kaigsuunan, among gipanghinaot nga inyo nasabtan ang mga kamaturan sa ingon niya na timbang-timbangon ninyo nga sa dili pa moabot katulong gubat sa kalibutan makadangat pag-alagad sa Espiritu Santo. Wala naman kami oras kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. Brother Jason Lopez. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kinisab si Brother Romira Makamus. O kiniusap ang inyong alagad, Brother Romulo Robles. Kiniusab si Lucio Lopez Jr. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo.
Kiniusab si Louie Dueñas. O kiniusab si Brother Richard Impidad, wala na kami oras. Dagan salamat sa iyong pagpamina ug mayong gabi kanitong.